Mga kapuso, usa ka lechonero sa Digo City, Davao del Sur ang naila. Tungod, dili lang simpleng lechon baboy ang iyang ginatuyok. Sanglit, duna pa kini palaman. Atong sayron kini kauban si Brand de los Cientos. Sir Brand, bayong buntag, ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, sir. Good morning. Sir, unang-una, kay kinsa ka nakatuon sa imong pagkahilig sa pagluto? Way back 2007, nagalitsyon ako. So, kanang ganapautang lang, sir ba? A week, kanang every 15 to 30 days. So, sa unang nga time, dili man gud mahal magud ang lechon. So, nag-abroad ko sa Dubai. Okay, and then nag-abroad ko sa Dubai. Pag 8 years ko sa Dubai, and then pagbalik ta ko doon sa Pilipinas, nagbalik og lechon. So, ang ako amang concept is, kanagkuhan ba, kada experience. Sa una mang good, kanang birthday sa pamilya, igsuon, mama, papa, magpadala kag kwarta. Kaya siyempre, abroad mo ka. Padala kag kwarta. Kaya gusto nimo maka-party sila. So, pag abot dito sa party, mga itag picture, asa ang lechon? Asa ang cater nga ginagmay? Wala. Kaya balo, batas ito mga ginikanan, no? Tungaon. Wala na lang, nagkinilaw na lang mi. Ana ilahang style. So, ako, upset ko. Kay nagpadala ko kwarta kay gusto na ko picture nga gwapo about para sa lechon niya. Wala. So, tag-uli kong Pilipinas, moto akong idea nga ang ako ang experience, ako ang gikuan ba? Ako ang yung gidala sa kuwang lechon. Sir, naila imuhang lechon tungod sa imong ginatawag nga lechon buntis. Unsa ba ang imong ginapalaman, sir, nganong nahimong puno ang tiyan sa imong lechon? So, ani man gud ni siya. Ako kitang tanan siguro, no? Hilig ta og seafoods. Hilig ta og native chicken. Napoy mga batanon, mga bata karon, college, high school, elementary, or unsa ba na din ha, hilig po og all meats. Night time dito sa Singapore nga, nakalaag may street lang gid siya. Naay mga seafoods, anay lechon dito nga. Di nasulod seafoods. Ana ko nga, why dili na ko dalawon sa Pilipinas? So, pag uli na ko Pilipinas, gitry na ko, party lang sa balay. So, shrimp o crabs. O, naay ginagmay nga mga, siyempre, ang sekreto nga ingredients, no? So, muna to siya, ako ang gisulod, laga maganahan. So, gi-post na ko sa Facebook, social media, so niskusog man. So, gituloy na nako ako ang three nga flavor. So, muna to, nag-native chicken pug ko. Duha ka native chicken, isulod sa baboy, bisag asa tatibok market, so sa street foods, lahi gid siya, di mo mapalit, dili siya lasang barbecue chicken, dili siya lasang steam chicken, dili siya. Lahi gid siya kay nasulod mo siya sa lechon. So, steam chicken siya nga lasang lechon. So, ningkusog mo siya, and then ako pong gisulod tungkutong sa mga hilig o mga meats. So, sausages, longganisa, chorizo, tanan isulod po ako sa lechon, baboy, lahi po siya lasa. So, hantod karon, so gina-maintain ginako, number 1 ang lasa. O karon mga kapuso, syempre, ipakita ka nato ni Sir Brand ang iyang pagluto sa makatulon laway sa kalami nga lechon baboy. Ang amo ang mga ingredients para sa pagluto sa lechon buntis, nami manok, native chicken, and then pagkahuman nami shrimp, nya nami crabs. So, mo ni tanan ang amo ang kuan, process na nato niyon sa pagsulod sa tiyan sa baboy, antod siya nga matahi. Karon sugdan na nato. Number 1, kini ang una. Unahon na mo ang mga tong sekreto na mo nga ingredients. And then ang sunod ang magbuntis naman, ang una na mong isulod ang kining manok nga native nga chicken. So diri na mo ibutang plaster sa kilid sa may ribs kay para maipit siya unya inigtahi. Maana siya porma. Ang kini amo ang pasayan ang shrimp. So diri dapit siya na mo ibutang kay para unsa na kanang maipit pud siya. So karon ang last na mo isang lamas na namo. So kini na mong ibutang, iana na namo na siya diri. Kumpleto na mga lamas. So ang last na ani is magsarado na ta. So ato na siyang tahion. Pag humagtahi, so diretso na sa baga. Okay, so mo na ni siya. Ihaplas na tanan nga lawas, makinahanglan siya nga mabasa.
Mao na ni ato ang finished product sa ato ang lechon buntis. So karon siya tanan bisag asa crispy. Oh. So karon ato ning sliceon aron makita nyo ang sulod nga mga katong stop sa sulod sa baboy. Lamig kaayo. Crispy ko dun kaayo ang panik. Lamig kaayo. Crispy pa dun. Wow, tan-awon pa lang makagutom gyud no ang lechon ni Sir Brand. Bitaw, daghang salamat Sir Brand sa pag-share sa imong istorya sa pagluto ug lamiang lechon baboy. Kini ang At Home with GMA Regional TV.